guys. Ama ka magto. Garden. So, Let's go guys. let's go na ako italanom. Kailan mo ana guys. Atsal og bawing. Atsal og bawing. Karon guys, mag-update ta sa garden. Hallelujah. Indog. Laligid pa ang bata guys. Laligid. Laligid. Hello guys. Sige. Jump. Wala ang garden guys. Oh. Yan. So karon guys, Garden guys. Naabot namin sa garden. naabot nami. So ang tanom namo diri is mais. Hala. So narambol diri guys ang naay likway. Likway na siya. Daghan kayo og mais guys. Ay, Naay talong. hello guys. Talong. Talong. Cute pa kaayo ang bunga. Guys, kinhala kayo guys. Sobrang dito guys. Naay bagong tanom nga lubi. Naami bagong tanom nga kamuti. So diri na nalukop na bug kamuti Ang guys. talong guys. Naami tinangkong. Apil ba to? Pil. Naay kalamunggay. Unsay naa diri na? Garden. Ha? Garden. Garden adire. Hello. Naligid. Naay guma. So muna siya guma guys. Gamay pa. Nana. Kada kuan. Kadang tunga pud sa mais guys. Napuno po siya kamuti. Oh. Pero siya dito. Sangko na siya dito. Narambol na ni siya diri guys. Naay bisol. Oh, naay bisol. Bisol sa Tagalog parang gabi lang din yan. Gabi pa rin ang pangalan sa kanila niyan. Naay bisol siyang tinanong deari nga bago. Yara ka kay bakili diri. So nice kayo ang mais deari. Tuwali na abunuhan na siya guys. Quiet. Tara o kamote. Na siya bagong tinanom nga bisol deari. Gitapdan pud ang mais o na rambol. So apoy napoy bagong tinanom ng saging guys tora. Na tanong bagong lubi. Ito siya sa ibabaw guys. Manakay. Kay saging pud at ibabaw guys. Tara. Si Mama guwapa. Si mamang guwapa daw. Puyok po ni anakan ni. Si Papa guwapa. Tapang daw gwapo. Rabatay sinsilyo na. Hi! So, nagsoroy-soroy mi diri guys. So, sa isa ka area, nakuan na nadasok siya og tanom. Naay tinangkong, naay kalamunggay, naay mais, naay kamuti, naay bisol, naay lubi, naay guma. Sapa. Nagani ni balatong daari guys.
Pero na ang talong. Gitanom niya sa punuan daan sa mais. Talong. Halanak imo man gitumban ang mais nga. Oh, nalata. Yan. Dayon naapoy okra dire. So wala pa siya ming turok guys kahit ato pang kuan gitanom Domingo. Nya unsa paron Miyerkules. So wala pa siya ming gitid guys. Naagani ko anday diri oh. Alugbati. Yan. Pero oh. Alugbati. Na. Guys. So nanara nagkuyog ang bata guys kay wala kuan pa man alas 7 pa man dayon alas 9 pa man yang klase. Kuan pa man siya guys. Daycare. What is your name? My name My name is Alea G. Aronda. very good. Si Aliyah G. Aronda daw siya mga guys. Siya guys. So na ako'y isa ka page akong gingalan Aliyah's Vlog kay ang kuan Aliyah. So please follow na lang guys sa Aliyah's Vlog. Na siya dito. Ako argi hapon ng account pero page na siya. Pero akong gingalan sa page is Aliyah's Vlog. So explore sa Aliyah's Vlog pag may time. God bless. Bye-bye. Salamat sa pagkuyog, sa pagsuroy-suroy sa amuang baol, sa amuang garden. Bye-bye. Bye-bye guys. See you watching. God bless. Bill. Up next week.